Nana sila, nana ang surprise. Pero nablihan gini diri kay. Dara mga ko ano. Aga kain taon. Kita ko sa Windy na ba kuno dire? Nana ay, alas 5 pa ko dire. Ay man ang sauranan sa kuan dia. Oh, Ayaw lang ang luha. Oy, kay yung panjanin. Ayaw gid lahat kay sad birthday na. Di na. Oh yeah, sad birthday yun. Dili na kuan happy birthday. Oh, sunod. Dara. Sige na. Okay. Di ba open na? Eh. Ano yan na? Ano yan na? Ako ang nagkitihol si ay tinduhin ako sige mo. Oh, tara surprise. Abi diha lang. No, No. Ang basta magsimal na yun. Open si Sami. Open sesame na daw kuno lang. Open. Sige. Pero kita. Ay, sorry. Sige, open. Yeah, open. Eh, Hawa na lang yun. excited ako eh. I-open ka na dai. Uy. Diri ang kuan, ang iharang kuan. Ayaw na. Okay, open. Open dai. Open na kuno dai. I-open dead na. Imong mata, imong kuan. I-open ako na. Dili ang Ay, sa- open ang diha, pero makita niya. Adi, oh, diri ba? Diri. Pero makita niya. Dili. Oh, open na. Gina. Gi. 1, 2, 3. Hallelujah! Pari na! Kisa na balay! Haloy! Kisa na balay! Kisa na balay! Haloy! Uy. Gi-surprise yan ni Ate Betty og ni Kuan. Pops. Oh, siyang balay. Mo na yang balay. Yati. Gi-surprise iyang balay, gi-renovate sa kagwapa. Sa kagwapa. Basta pa kong balay, imong ipaayo. Boy, sa TV. Dara sa ate. Salamat kaayo. Salamat day. Ay, salamat day. Agoy. Luha ni kalipay daya diliningong na nagol. Luha kalipay. Ay, Ginoo. Asa na slalami? Moy. Day. Oh, dayo. Yung Mo na rason nga ha. Please. Sila sa pareon. Di pa riyon sa dire, gipriso dito. Pagkaani day. Ay. Karon kita na kamaluwag. Muna, sasama niyo yun. Dara, mga naghila ko. Ginoo ko. Sama din sila. Hala. Hoy, daghan kay nag-birthday. Kaya ba na sa kamaluwag na pag-usa? Dari po na ba gano magyud ay gani magigo ka. Ay, Pincel ka nang hilak mo na kag Pincel. Na surprise kay kati. Right, gigay ni mao ni gyud ay. Ay, salamat gyud ay pinangga gi ko ninyo day. Ninyo duha. Salamat kayo, salamat. Salamat kuno kay TBT og ni Salamat ninyo duha ninyo ni Pops. Uy, swagi na. ang imong design to sa gawas tiya. Tiya. Kaya mo lababo. Ay, imong design tanawa sa design. Imong imong balay. Ito nga pala. Oh, nindot kaayo ayo tanawa ha.
Tanawa oh. May pong Gawas, uy. Wala may bakintol. Pinagtuog ka kin sa balay. Awa ko magtuog. Ako ba di ay kay guba ang taon to kayo. Kanawang porma si mo balay. Hindot kaysa ni sayaw eh. Ay, salamat. Ang guy ginoo ko. Salamat gid kain taon. Ay, salamat. Day. Guy pinangga dito niya day. Nindot may ni bodoy kay tagaag tiles si day kuan. Guy, salamat. Yung sa si Budoy tagag tiles. Ala. Ay Budoy tagag tiles. Tara, di pa nga yung Budoy. Nara. Grabe ka surprise. Sunon man ni dito butang mag mura man tuog ka nang magbuang pa siguro. Aguday, salamat yung kaiday, wag yung ko magdahom. Ay, salamat. Sayangan niya. Kaiday, salamat, kaiday. Oh, ato i-video si Ate Betty. Di maklaro man. Ngit siya, Ngit-ngit siya, ngit-ngit. kadlawon magud sila. Oh, ngit-ngit. Salamat ako sa gipinomduman ko day. Salamat kayo. Nya pa giday oh, imong kinatag sa ako. Na rin sa pag-ilis niya dito day ha. Kanang yung kuanday oh, nara. Mao ni. Nindot tim sinina. Ay, dugay na kaista na ni. Ang ako binitihan pud sa una. Mm. Ay, salamat intaw. Tay mag-blow na tas candle ay. Sige na. Oh, dara. Alas 12 Day, wag ko magdaw man. Kurya buyag. Uy. Na. Mag-blow ko na dire kay mag-blow na. Mag-blow na sa candle. Mag-happy birthday na ta. Dali mo na rin. Madel! Pasok ko na ate. Barog dito na picture dito na. Bitaw. Picture ko no di ate, barugon ko no kadiha. Na ate. Barog di ate, tubang dire. Okay, 1, 2, 3. Gawas lang kay ingit-ngit ang sud. 1, 2, 3. Ay. Happy birthday, Gyo Claro. Ala. Dali na kuno tanan, atak na. Dali na. May kay magkanta tag happy birthday, dali na mo tanan. Kay magkanta na tag happy birthday. Oh, anak dia. Pike picturean sa kanamo. Jill kuara gud mga tabon ani Jill, mga tabon. Day, mga tabon day kana tabon day. Bitaw. Uy, kalami sa linatan. Ring pangwa ng tabon day, pambutang dia day. Yay, inday oh. Oh. Picture sa stage na day siya. Oh, di nag-picture sa inday oh. Ay na day diyan. Oh, day. Okay, tiya. 1, 2, 3, smile. Hatag sa Hello. Ay, smile, oy. smile. Ay. Hala, kagwapa giti ya. Gwapa kayo. Mao din na day. Kailangan mo lang gwapa. Diba? Kalimot gid sa balay. Okay, Pareho si Mang Balay, guwapa. Oh, parehas yung balay. Gwapa. Sige na. Kanta na ta. Okay. Ako na. No, sige. Sige. Ay, sige lang. Oh, na, sige lang. Oy. Happy birthday po niya. Smile pa, film kita. Okay, blow. Yay. Ano ito mga kanta? Salamat. Okay. Okay. Tira na. Tira na. Yay. Ako yung kukunin siya kinadlaw. Ako yung kukunin siya kinadlaw, te. Mama, sa magkama. Di ay hilak kaon man ta. Unsa naman nito? Atak na. Wah, mga una. Sige na po, sige na. Diba? Aduh. Ako de. Ako de, ate. Ay, nakaon na. Awate. Oh, dira, nailinatan. Sige na po, mga ala. Mil. Natayhon ba? Nay Biko, kalami sa Biko. Happy Dali na mo daw, birthday. Gilson. Day Edna from Betty and Pops. Pops. Sige na, toray. Ayun. Kalami Sige na po, ba? suot na mo Ay, dire. oh, di ba? Bahala na ko magbuhat. Dire kini, be. Sige na po. Kani makuyawan ta mukabot sa bata ba? Oh, dara ay. Ang kinakusgan. Ayaw mo pag Dali na. Hilak po siya. Aw.
Ali na. Daghan mang nangilak ani ay. Nagilak please Kanindot kalipay. ay. Sige na mo. Si Tina, haman ko na. Dito lang kagawas na kay. Dali na mo Jen. Ano naman to siya? Ron na dai. Ano sila dai pabidyohan kay. Dito mo na. Dito na. Nga de. Video okay. Kau mo diha mag Yay! Kaon mo dara. Sige lang mo video diha ay mo ka. Oo. Yay! Oh, na naman ang bisita naman dyan ay picture. Oh, namin ay picture, oh. Oh, di ba? Hi. Salamat. Salamat, Ate Betty. Kung pagbugo, pa naabot. Salamat din. Ikaw na po. Naku. Dali na dong. Pero namay nito boss, dara. Duha ka buok nito boss niya, dara. Oh, data gamay ay. Ping ping. Happy birthday. Nay presentative. Apila mo Dre, video ako awat. Dara imo ha, oh. Kamilisyon ko kay mangingon. Apila imong plato. Pwede. Apila po video yung plato, eh, oh. Plato pag video. Pila ko nag-video yung plato, oh, ni Bodoy. Dagang kay kagagawa. Kanino ay ang bityan storya. Ah. Ingat ka paminaw na yung pagbibok. Ang iyang message okay. Di boro ni mo tiya. Mo bitaw. Nindot ko lang kay paminaw ng dibo ni Ate Betty. Nindot ko kayo. Ingat sa milisyo ti ba? Dibo ko na Ate Betty. Nindot kayo o ni Tiaig na. Nindot ko lang kayan dibo. Agtoy kanindot. Salamat ayo day. Oy, salamat. 18 years old po na siya. Driping. Okay, mang lafang nami, lafang. Bye. Doy, sama ka doy. Di gina sa makuha no why soft drink. So, nasa soft drink. Wapa kayo nating serve. Ayo gi ko na. Si Arto kay mo magdi madajud. Di lagi mada. Di mada. Ah, di ba? Nagi na soft drink. Dalang sana. Lafang na lafang.